Dex, nagkahiusang mananayaw ni Senyor San Jose. Sa wala pa madumog ang kampana sa simbahan sa Paligon, ang mga tao nagtuyok-uyon sa hangin, kahoy o balon. Nisimba sila sa mga anito, diwata o kambathala. Diyos kinaiyahan ang ilang pagtuo, hilom o puno sa misteryo. Ang yuta inutos sa turo, di abro ang kasapi, gutom o kaguon. Isinggit ang mga tao, pero ang ilang Diyos nagpabiling hilom. Ang Paligon na tulad, naglaog na mabot ang kahayag. Utugman, niabot ang mga langyaw, dili isip na mananako, kundili nagdala sa paglaog, dala nila ang krus kang saan sa buhing Diyos. Misa na himong kinabuhi sa lungsod ug gisaulog ang Flores de Mayo, naghalad og mga bulak ug awit alang sa Birhen Maria. Palipayong gisaulog ang fiesta ug pasidungog sa patron nga Santissima Trinidad. Diin ang matag pamilya dato man og kabus, nakaplagan ang panaghiusa pinag-agi sa pag-ampo ug pasalamat. Sa tibuok kalibutan, sila ni Salong o ni Barong, upan sa ilang magtuo, sa tanan nilang mahali ang labing milyon, maogi hapon ang magtuo. Maogi ang diwa sa Bundayon Festival, ang pasidungog sa pagtuo, na nagpadayon hanggang karon.